mga binati ug minahal kong matalom nun. Okay, today is Monday. Maoro'y pagsugod sa papanghatag sa pensyon sa mga senior diri sa lungsod sa Matalom. Okay, ang pagpanghatag sa pag-distribute sa mga pensyon sa mga senior mukuan kini Monday to Saturday nga ipang schedule ang mga barangay kung diin sa kinsa tong panghatagan sa karon nga first day pagpanghatag sa mga pensyon. Mao ang mga dugol nga mga barangay karon ng mga San Pedro nga na ba kadurang mga dugol kay murag pinakalit man okay. Moadto ta good news nis mga senior nga makadawat sa ilahang financial assistance or pensyon sa gihatag sa gobyerno nila okay. Atong adtuon kung diin nag-distribute or manghatag sa ilahang pensyon sa mga senior dire sa lungsod sa Matan. Okay, mato ta guys sa area kung diin kanang kinsay nahiuna nga barangay nga panghatagan og mga pensyon sa province. Ang nagkuan ni guys nag-lead mao ang province of Leyte. Okay, mato ta guys kung diin nag-distribute or manghatag og mga pensyon sa mga senior dire sa lungsod sa Matan. Okay guys, mato ta iko pipi at your service Matalom niya live there is sa municipality of Matalom. Okay, September 12, 2022. Okay, mato ta guys, kundi na okay guys, mato ta ha okay. Mauron ang pagsugod sa pagpanghatag o pensyon sa mga senior guys, senior citizen there is sa lungsod sa Matalom. Okay, atong doon na guys. Okay, kuan ra schedule siya pero kuan kanang gipang kuanan ba mo ni guys. Magsugod ano sa asa mo nga barangay mo? Sunday mo sunong na sir. Ag mauna hatag Lipunan. Bagong Lipunan. Sunod barangay Punong. Kami barangay Punong. Okay. Okay. Subscribe na sir. Salamat sir. Okay, Bagong Lipunan ang mauna og hatag sa mga kuan guys, pensyon. Okay, good news ni sa mga senior guys. Ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan o kalambuan sa atong lungsod. Good news po ni sa mga kon guys sa mga senior nga makadawat sa ilahang pensyon nga gihatag sa gobyerno nila. Okay, God bless sa mga senior nga makadawat karon. Ang una nga paghatagan o ang barangay Bagong Lipunan. Dayon isunod ang barangay Punong diri sa Matalom Leyte Province. Good luck o God bless kanatong tanan.